Anya laki din! Panggap ko talaga ti agabrod, Mare. Amwak nga di pailaan kat lanom daytan, Mare. Ay, wan nga rod. Iso na laang. Taparikot ko mati kwarta abus-busak no bilang laang. Panag-apply pa ilaang kat dakkelan agatad ti kasapulan. Ay, carry mo yan. Adamat trabaho nila kay mo. Kan may isa, adamat maururnong mo iti panaglaklakom iti natan. Sa bagay matkit di ah. Uri sa gabasit, adan tulata. Anos lang. There will be. Ika nga. Anya, ni Carla, agabrod ko lang bakla. Well, Mare. Amumatan nga di pailaan kat plano na daytan. Ambisyosa ti salbag. Ay, yan lakit din aya. Ala? Apay akas na ti bagbagan? Una, tay di pailaang aplano na dayta. Ngam saan mo't amatungtungpal. Anya? Gapo iti kinaambisyosa na. Ado ti plano na iti biyag na. Nga aging galaang iti arapaap. Ay na, una yun ta pa nagsasaom. Pudno matibagpagak sana ya. Ay na, uray idanon mo kan kwa na tapudno mat. Ambisyosa akarla. Si kamot gayam, kumare. Anya ngay day tanakabasket nga imot mo. Ha? Kuha kumare. Natang daytoy. Mapan kuman isursur ijay daya. Barang ada gumatang. Kat gumatang kamatin ha. Naladaw ka na mare. Nakagatang akong itinatang asidaan minton malam. Ay, nagbara ti panawon. Ngam nagagat kalat na amapan aglako itinatang. Kasta talaga, Mare. Imbag lang adabasit maurnong. Ay na mare, ibagbagakan ka. Uray inuran oras kang aglako itinatang. Saan nga umdas nga aramatem tapno agabrog ka. Anya? Ay, ambisyosa ka unay kumare. Makapailak ka sa totoo lang. Anya? Kas kalatay agtagtagainap. Ay, imalaldawan. Amom lakay, nasabat ko itay ni Carla. At daimot na anateng. Kastaya. Pangipanan na ngay ka na. Kat mapan na isursur ijay daya. Ay, ambisyos at talaga tihawanan bain. Apay akas tati pa nagsasaom ka ni Carla. Apay, isakit mo? Wanaw, kras mo nga man, iso akas na ka. Ay, anya laki, din day ta pa nagpampanunot mo, panyang. Isakit munto mga man, day di babae. Ay, nasa nakasta. Damdamagak lang, no apay akas tati pa nagsasaom kan kwa na. Kaya no apay ngay bagbagam nga ambisyosa. Ambisyosa mata talaga ni Carla. Uray nagbara ti panawag, adda di ta kalsada magmagna, kasla agkarkararag ang makapidot iti duling asang aribo. Na, ay unay kan bakay. Ay di mo isakit, tamangan no agsip nga ti panagkitakan ka. Nay! Anya ka din ti katkatawa ang paniyang. Kas kala aguuyong nga agkatkatawa nga agmaymaysa. Di kamot nga ron ibaga no anya ti katkatawaan. Tapno agkatawa ta adwa. Ay nakatkatawa ak manday ti post ni bakla iti Facebook, nana. Ha? May samot nga ambisyosa ti awanan bain a bakla. Agbibisin launay. Aniya? Ay unay day ta na pa nagsasaong paniyang. Kitain nyo nga minday to impose na Asuntas Salon is now open to serve you. Ay naapaw! Pakanawam! Ay pakawanam ko na kuma. Aniya? Sino kumangay timayat amapan ije salon na? Kat nagalasmot abakla. Ha? Ambisyosa talaga. Kas nagayam ti bagbagaday jay apanyang kadagiti kukumari na.
Wan, kasta unay pananguy-uyaw na kadakwada. Kanayon na nga ibaga nga ambisyosa na kanaw. Ha? Anya lakit din ayan ipanyang. Di nalatang aramidon mo ti aramidon na. Di nalatabay ang dagiti ko kumare na. Amumbatan ti ugali day di apanyang. Nakauy-uyaw. Uray dagiti banag asaan arumbeng nga uyawan na, kat uyawan na lata. Ay, sukit di at itaw arumbang nga uyawan no labsan lati agsaw. Ay, naku namon, kumare. Naimbag pa'y dagiti tattao ngay bagbaga ng ambisyosa. Tadara pa apday ti biyag. Ni panyang ngay kuma. Ay, kat ibagam to kan kwa na, kumare. Saan na balay, tanaturad ka, asumungsong bat kan kwa na. Nagkamatan bakit? Anya aya ti makapailag ka ni bakla. Kat agsapsapul mo't iti kwarta dya tao. Siguro, kras mo day di abaklaan niya. Iso akasla isakit mo. Anya? Anya nga tayo nung padasamot nga agaramid iti mabalin mo apaginkaman. Ha? Sana kasta. Day tala uyaw iti pada mataw ter aramidan. Nga uray lakat katawami da. Katawa mo dakas nga aramidan da. Anya? Nung nga kisursur ka iti natag. Ay, Diyos me, pakanawam. Ay, pakawanam ko na kuma. Sa anak ng ambisyo sa akaskin ni Carla niya. Ha? Anya lakit din. Tamapan agisursor itinatag nga uray nagbara ti panawan. Ay, uray awan. Na, No agusto ka iti day di abakla. Mapan ka ijay salon na. Ipakulay mo day tabuok mo. Kanday tapanunot mo. Kat no agusto ka matkin ni Carla. Ing katulungan nga aglako itinatang. Total, ambisyosa kayo adwa. No saan aga po kinibakat saling? Diyak pa'y naamuan akas jay gayam ti ibagbaga ni Mari Panyang itiliklikod at Mari. Ay, uray siyak, met. Una hindi dya kumarita. Ibagbaga ng ambisyon sa taadwa. Uray na talakat katawaan. Ay na Mari, bayan ta kadilatan. Aguyaw no aguyaw. Tinapatag, awan dakas nga aramidan ta. Legal mo ti source of income ta. Saan mo't nga illegal? Sa bagay. Ti tao nga ambisyosa, adda arapaap na itibiyag. Diyak lamo kan kuha na ah. Anya ko mati arapaap na dahil apanyang. Awan ang. Tilakit kita, iti mabalin ng imarites, der aramiden na. Sa bagay, idi pa'y laang day ta nga ugali na. Isu ada ta, aramidan talata ti amutaan na sayaat. Kan mabalin a pagbiyagan. Si kabot gayam, Carla. Kasla na bayag asaan ka nakita. Ha? Kwa na. Dua alawas ko ngamin ije Manila. Ha, Manila. Kaya't mo asawan, agap-apply kan. Wan na. Barang man mapagasatan akmo, iti pa nag-abroad ko. Ayawan imposible iti kaskan ka, Carla. Nagagat ka. Kun adda arapaap mo iti biyag. Ituloy mo na itabalasan ka. Agyaman at nana. Anyaman dagiti mangmangag mo asaw-saw ti karo ba? Di mo latan ni kaskasaw. Nga main, agar arapaap ka para iti bagim kundi iti pamilyam. Saan apara kadakwada? Makapailag at talaga day di Carla. Ambisyosa. agkat katawa ka manan bakit? Ay nasimangpat nga rod ni Carla nagapoy di Manila. Agap-apply ka noon nga agabroad. Ay, pakanawo, may ambisyosa talaga. Apay, anya ko mati nakakatkatawa iti day tapan niya. Kahit ambisyosa nga raw. Na, Kunamlano at da kwarta na busbusan na iti panag-apply na. Ay, makapailag. Umdas nga ta ati mapaglaklakwan na iti natang. na, Kasla paltat nga agpampanunap. Oy, nakita kita ngay bagbagamon. Di nakamot an-anwon di tao. Gam, apay, akas tati pa nagsasaom ken kwa na. Oh, apay nga isakit mo. Kras mo talaga niya. Sumardeng ka man!
Ang mga matibab ko dahil tasubsob mo. Ilay bagpagam. Ay umadani gaya man ti flight ni Carla. Wan maray, isumot tinangagaw apag iistoryaan day tersina ni bakit silya idi kalman. Nasaya at no kasta. Matungpal na matan, tinabayag ka arapaap na. Ay wala, ay maikawa tayo umutla ka baranggayan na. Tawanan nga umay agila ko itinatnatang. Nasaysaya at ang agabrod. Tapno dakdakkel ti matgadan na para iti pamilya na. Wala, ka mapantaan tong balang mijay balayda. Ha? Apay jay? Agluto ka no iti basita pagsasangwan, sakbay nagpamanila. Ay kastaya. Ay kaduan Puds day ko naman. Anya, agflighten ni Carla ko namlakay. Kawan, Oho! Nakaamwamot iti dayta. di magasak iti balay da itay nakipanganak iti luto da. Anya, Kita man, di tao akanayon mo akat katawan. Agflighten, ambisyosa kung kunam. anya? Ha? Jak lapat yan ang mapanan ijay abroad. Oho! Ay, salbag ka kidi. No di mo pa di saan lang. Naimbag ni Carla nga ambisyosa, tamatong palan ti arapap na. Ngam si ka chismosa. Aginggat ka ano man, ay, chismosa ka lata. Anya? Awan lang harudong trabaho. Dahil tala, uyaw iti padam at tao ti among maramidan. Ay, maragsa na. Takamodyanan na. Matungpalan ti arapaap mo nga agabrod. Agyaman ak unay ha, kumare. Ang malidayanak. Tani, awan ka nakadkadwa. Nya kalakit din aya kumare. Saan ka amaboring nga ure agin na dayuta. Gaputa na pigsamot tan di parlor mo. Sa bagay. Itultuloy mo lang dayjay. Makita kat inaldaw nga adamat ti client mo. Ay, thank you, Mare. Saan talata maupupay nga uray ibagbagada nga ambisyosa ta. Gaputa ti ambisyosa akas kadata, ada arapaab na iti biyag, akas iti kanayon nga ibagadag iti babakat. True. Sa anak mo nga apektado iti panagsasauday di apanyang. Gaputaan mo, kan makita asya kat agsapsapul iti kwarta. Isungay. Kanasaya at ano kasta? Ala, agan ang nagkaijay Di mo liwayan ti umawag kanya. No ada vacant time mo. Opaw! Ay na, nagmayat ta motor mon bakla. Madlaw abarbaro Wan manong, kabarbaro day ti motor ko. Idilakal man day toy. Ay, kastaya. Ay na, naimbag ka pa'y ta nakagatang kan iti motor mo. Brand new pa'y. Wan manong, kastoy at talaga ti ambisyosa ako na ni bakit mo. Isumuti ka na yun ang ibaga. Ambisyosa kami kano ka ni Carla. Kat ni Carla, adan iti abroad. Isakmet, kaasi ti apo. Maya, ti taray ti kakaiso na asalon ko. Nga oray katawan ni Panyang idi. Kwa. Ay, di bakit mo nga ita, chismosa? Isulat tamat. Uray ibagam kan kwa na, tapod no chismosa. Ay nay! Salbag! Ha? Ay, anyang amin tiyan aramidam ayat, di ka aglisi. Paunay kan! Amok akabarbaro ti motor mo! Ngam saan kumamot akas na ti aramida ma? Nga uray nakladala puso nun! Hoy, anya dala puso nga ibagbagam mo? Kasano nga minamangag mo nga daw may amotor? Kat ni, kamarmaritis mo mo ti cellphone mo kabayatan ti pannagnam. Ha? Unay kan? Si kamay kid din ti daganas ng agungat? Nagpangas kamutan aparswa? Ay napangas no pangas! San abali ata nagbanugak met? Gapo iti kinaambisyosa ako na? Ha? Ambisyosa ak ngamin. Iso amagatang ko itan dagiti kayat ko agatangen. Kan dagiti masapul ko. Anya? Ano fa?
Saan nakaskan ka? Ultimo underwear mo. Di ka pa yan makagatang ata awan ti ambom at trabaho. No saan lang agsagap iti chismis. Anya? Sige, lapsang kapay. Ituloy mo ti makimarites di takain inawag mo. Agalwad ka laeng, taamanga no dalapusan da ka. Kuma! Iawanan pa in abakla. Apay masaktan kahit imbaga ni bakla ket pudno may. Apay, dayjay pa abakla, te kanunungang. Kanuno nga ka talaga timbaga na. Apay nga sakit tinaka mo. Di ka ket amirisen ana imbag tinaibaga na. Ha? Aga po, iti kinaambisyosa na. Inot ang matungtong palamin nga arapap na itibiyag. Uray ni Carla. Kita man. Narugyan nan, tinagipaw iti kwarta. Kahit marugrugyan na iti papaaramid na abalayda. Si Kangay. Anya? Apay, itulok mo nga bakbakit kalatan at chismusa? Unay mo day ta na pa nagsasaom kanya, klakay. Pudno may! Agbakbakit ka chismusa. Matay ka chismusa. Ay, lako man ase ka tinasawak. Ang laki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan tibay sabay ang pakasaritaan, dito'y drama tayo, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Kasano ngay pare nulay? Mapantaw minuminton malan? Ay, una. Bigyan na saan niya ba? Ay kagpakada ka nga rod ka ni bakit mo Aman no kas tao na ito manen nga unget na no ka. Pero sa klaro nga ba? Oras si kamot Kano na kayo, uyang maglaing ni bagat mo. Sa nabali ni Diana, tabasit lang amwa-mwa. Mayatan. Kasta na. Saan akasta ni bakit ko nga pare? Nauyong ni bakit ko sila. Nurinugyan na tinagungan. Umabot iti bulan, sandog maumaw. Iso kasayatan na. Saan ako magpakada pare? Aglima sa lagan. Anya? Nakapilis ka mat si Kanoli. Siguro adda panggap mong aglibas. Sige, hindi mo bakit? Papanak ko nga yan. Ha? Kasta nga style, amok nga dapanggap mo. Ang dalawa pa kita, hindi ni pare Guryo, trabaho ilay, bakit? Trabaho, wano mapan kayo manen uminom. Ibagam lang. Anya kalaki din na yan, bakit? Trabaho ko na lang aro na yun. Una yun na yan. Ha? Asino ko mati ang talag iti kasta pa nagro-ro pa. Basta rumwar ka, nabartag kanton no agawid ka. Ay, oray kita ang bakit? Sa anak ang mabartag. No anya tilang apumanang dito balay. Isumot lang tilang agawid. Ala para makita. Nga no mabartag ka nga agawid. Ultimum alalaki ka. Papanam? Naguyong ka matin balik. Nakita mla nakapilis. Papanam, kung kunam adagaos. Ay wala. Saan kamot nga agdigos kan agpeles na awan papanamkat? Amok daytan nga ugalim sipud pay. Ganyan laki din na yan. Nurumwar ka, tapno mapan ka uminom. Ibagamon tapno amok. No ilukatan ka iti daw, wano baybay an kalatan, apapakanda ka iti lamok ijerwar. Ay, una yan. Katala, ibagamon tapno amok. Ay na, imbagak lang aruda na trabaho, ti mapan ni kita. Kanya mo tayo. Siguradum laeng at trabaho ti mapanyo kitaan kiniguryo. Naimbag man pare. Tapi nalubusan na kanibagat mo. Wala parang. Apay, just saya. No, kasano ta kinalaing ko amang diskarte iti checks. Isumay ti kinalaing ko amang diskarte kin bakit ko apay. Apo, una yung dagita kay.
Pudno man pare. Kita man nakarwarak. Ay kung nasayada pare. Asya, nginiwatan nak ni Dayanay tay. Ay kung at least, intulok na arumwara. Diskarte lang, pare. O na, sa di na ti papanantay ta. Mapanta ka di, ija ayan da Jane. Wano, ija ipagbambantayan ni Leng. Ay kung sika man. Agam na siya. Kaya't ko ija pagbambantayan ni Joshua. Anya? Ni Joshua bakla? Gaway. Pau! Sa bali mo talaga ti taste mo. Ala, mapantay siya pare. Parakin ka. Wow! Naimbagtay-imbay kayo manen. Koryo, my loves. Kan kastamatan kan ka. Noli, aredtek. Unay mo tinataridtit ngayon bagamay. Wen. May kami, tapno sarong karang kaman. May liwak ngamin ken kakay. As, talaga? Hoy, uray lalim magtutipuso ka na kangag. Naimbagkit din Tada pa'y tao mailiw kanya. Kaya tuwan mo't ngamin. Kanya yan, di pa nagkitam kanya. Pulbon? Medyo? Ay, joke lang. O niya, ano drinks yun? Ibaga yun, tapno mabartek tayo. Ay man bartek, aging kanat agkaradat kumay. Unay mo dahitan. Ano kaya, Rod? Bartek nga rutin mayan nyo. Di aging kat agkarada. Sana ya? Anya lakit din aya. Anya, uminom tayo, nagtumog kayo. Ay, mga mahinang nilalang. May nang nilalang igbagbagang. Kahit siya mo na nabartag. Kasano kay ngamin ama bartek. Kaslamat siya tiyubing tisgat nyo. Kumpara, di pa nagsiyasyat ko. Asaan akabalang ti dolphin na lang uyen. Unay kan bakla. Salbag ka. Huwag naman. Ay, mabitalay. At nagayan na. Nabatak yun itay, abason. Uray lang doon. Anya? Nasagit na ni Jay, mamitay. Sa natin nagkinabuon. Bayaran nyo, Anya? Bayaran nyo, Dayday. Ano? Hindi nyo kaya may pasking di bossing, di pa yun. Dito'y patog, di bar. Ta. Kurayon sanak nga ganangaw. O anya, binayadan ka di dagay customer mo, di na buong daabaso. Ay, wen, auntie. Binayadan da. Nasaya at no kasta. Unaklakit din no saan, ta ipaskil ko, tirupropa na di tasangaw. Nagbayad dan. Nukas jay ngamen, akas taunay ti bartek dan, huston. Di mo ni kaniday tinumanda. No nabartek dan, parwarumon. Tapno saan da makadadal iti usar dito'y unag. Isug naman ang customer mo ide, anak kabitak iti tugaw. Kan nakadadal iti saka ti lamisaan. Diyak kaya tikas jay customer. Bayulinti da unay. Ay, yes, auntie. Intom na minsan na umay da. Kastanto ti arami da. Nasaya at no kasta, tapno agkin naawatan ta. Yahoo! Nag-alas abiyag! Nag-alas na talaga! Kakaruna! Nabartag kami manin! Na kami, asigan dito'y barangay Nagsuswan! Rumwarman, nagiti nalasaw! Ruwal kayo amin ang naglalastog no podno kayo mulan. No makabail kayo kung namin ka ba? Awan kayo, kakaruba! Nakrot kayo!
Oray agtambling ti masikaw. Na kami lata kaninuli, tisiga dito yung lugar daw. Ay, wala. Punta kami lang tisigan doon. Awarin sa bahay ba? Pasig kayo at takraw. Di kayo umubra ka na kami. Diyaw! Andiyan ang langit din ay Woo! Nagkano sa tibiyag? Nakitisiga dito yung lugar tayo. Na kami lang. Nasaya at mat, tanakariing kan. Sikang artak dito yung lugar tayo. Ya, kalaki di. Kanya ba dito may bagbagan ba kayo? Anya? Kariring ko pa lang. Ang kasta ti bagbagan. Kanya man ang tibasong ko ya. Kahit napaanak lang minom. Nagawid akmutla. Anak tinukit. Natino, day tarupam. Na. Salbag kakit de. Awan at talaga tinasaya at kada kayo kininulik at no na kayo timabartag. Nay. Abay, nya dito ngay bagbaga. Anya kami. Tapno mo man niya. E di rabi nagpipig sa tipok kawyo kininoli. Agkarkarit kayo pa iti kaaruba. Ha? Agasam man day tang aramid yo. Basta mabartag kayo. Kasta ka na yun ti aramid yo. Kunamlano kukwayo ti lubong. Mangibabain kayo. Awam manan ti maramid mo. Iso nga aramid ka iti istoryam. Anay. Awanan ka itibain? No di ka mamati iti bagbagak. Inka agdamag di takaruba. Taura isuda. Na iraman da na disturbo gapo iti pukkaw yo. Ita ka nakariingkan. Alaman, ituloy mo man ti agpukaw, kas iti bagbagayo idirabi ikin ni Guryo. What are you talking about, Linda? Anay ko. Awanan at talaga, di mon ammo ti agbain. Ibagbagak lang arudan. What are you talking about? Kunang pailag? Kitsang magamin amo. Nanya rin si bagbagang pa kayo. Tapno ammom anya. Idinagawid kayo kin ni Guryo idirabi. Nagpipig sa tipok kawyaw. Nagkarit kayo pay. Anda! Aramig kamot na nito istorya mo ko na akong kay. Pagbalinan nakit din nga ulbod ha. Kumanang. Dayta ka tijak kayatkan ka, numasobra ang tinom. Lastog mo amin alastog, ako namlanok kukam tilubong. Anya? Drink moderately. No di mo maawatan, saan mo alabsen ti uminom? Sabali ka ngamin, no makainom ka ka. No makainom ka ngamin, saan lang nga ulo ti maulaw kan ka? No di kat karaman ti lugit mo, salbag kakit day! Ay na, uray siyak nga rod kumare. Diyak matla nalapdan ti pungtot ko kininoli. Ha? Kinumpak tawanan bain. Sobrada mat na isuda ti mabarta. Di da maliklikan ti ugali da ngagpukka-pukkaw. Agkarit da pa'y ako na ma. Un nga rod. Ay, kasanon ngay nga pa. No adda mara na anda atuso. Kat tinutupan da ida. Ay, jak lamon. Kat, anya ngay nga ron. Gunggunada ano bilang laang. Barang isa o ti pagnakmanda. Ay, parikot ko talaga ti asawak, mare. Jak amo no adda pa'y nga tapanggap ng agbalbali wun no awanan. Ay na, awan nagdumaan da kiniguryo Bartak da amin bartak no agkuyog da. Sakit da iti ulo kan panunot. Kumusta ti panagisbom, pare? Parikot ko nga rin paray. Kasla tumapok mo ti isbok. Gapo iti mano alawas asal anak karaman ni Tarak. Isang bagay. Yan laki din tayo taapan nagisbom. Ay, sos. Pudno mo ti bagba paray. Isa pa nga kasi manta, awisan na ka mapaniji chila into malag. Tumapok ka na talaga ti isbok. Kung sa anak ang makaraman ni Tarak. Ay kang mapanta. Day talaga yan. Ura siyak. Medyo namaga ti karabukop ko. Gaputa na bayaga di tanaksyat itara. Lukas tamang lang. Ingkarak pala paray. Urahin ka dito yan. Itamot lang. Mapantan di chila. Apay pala nga ipamalim tayo nung mabalin mo itan. Let's go, paray!
lang nila lang. Nabartag ti awanan ba'y naguryo? Makaisis buwak. Ket, alangan nakaduan ka, mapanumisbo, ket adda sa akam. Abay, baka kakaduan. Tigo na! Makaisis buwak. Hala, tumakder ka, tayong ka umisbo dyan si R. Tama nga no isbang ti pantalon mo. Ay! Nakababain. Ibaba na ti kinataom. Aglis, sige mga Miss buwak. Inkan, sarunon ni Noli. Napanmat lang mismo. Por Diyos por Santo! Pakawan ng George! Apay, adita kayo mo tinay mismo! Hoy! Nagkuna! Namisbo kayo dita, ref! Ala, kulang manuri daw ti CR kami na daw. Kung pasang, rip magayam na ito nagisagbuang ta para. Ay, sos. Ay! Ay, pasensya. Di ming gagara. Ay, pakawan naman ako! Imisbo da iti, ref! Ay, mangibabain kayo at talaga iti kaanuman! Isumat lagayam anauli kayo anagawid idirabi. Gaputa adda basol yu ijay inuman anapanan nyo. Ay, saan may mga ingagara bakal? Ha? Makapaungag kayo launay. Anya nga ita, impaskil jay bakat nga akin kukwa iti bar jay rupa yung nga imisbo ijay ref. Naggalas mo tayo galing natin dyan bakitan. Basit abarag. Masapol mo lang nga ipaskil naman. Ay, husto lang, tapno agnakam kayo kiniguryo. Oo, nay mo tayo. Mapan kayo itamit laang ijay bar. Mapan kayo agpasensya, tapno ikatendan jay rupa yung anakapaskil ijay sango ti barda. Nakababay mo tayo. Anya? Ha? Amom itan ti agbaen, salbag ka. Ngam idinapan kayo iminom, saan mo a pinanunot dayta? Namin anok nga imbagakan ka, a drink moderately. Ngam lablab sa inyo mat, anya nga ita, uray ref, CR ti panagkita yo, salbag kayo kitdia, uray ibagam kiniguryo. Anya? Ala, saan kan nga agin aanya kita, ingka kita iniguryo tamapan kayo. Sigurado ka mapantay, Jelly, pare. Kasla mapainak. At adda nakababay pare. Kung saan tama pa nagpasensya iti bakit natin kukay iti bar. Amumutin tayo siya. Nauyaw. Painak? Anya ko nang guryo? Mabain ka? Ngam na mabarta kayo, pumanok kayo dito yung aglawlaw, di kay agbain? Mapan kayo. Di kay lang mabain iti kastang inaramid yo. Basta nakasamo ngamin ti arak, sigilat ta nga inom. Di kay panunutan ti panagawid yo. Tapno saan kayo amabartak iti husto? Arsab kayo ngamin kat. Anya nga ita? Pinagbalin nyo si RT Ref? Mare. Di nakman awawagan iti Maris ka. Napudot, ti darak kanta. Na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Apay ngamin ayan nagsakit tinakam mo kinipiling. Kat di nakamot an-anwan dya tao. Ay basta, nasakit tinakam ko kinipiling. Diyak kaya ti itsuraan na, tunggal masabat ko. Anya? Unay dahi tangi ugalim si kain siyang. Awan basol na dya tao. Gamgurgurami takas tao na. Diyak nga rod kursunada, apay nga minaya. Kat nipiling, kursunada na kangatama. Anya? Anya kalagi dinaya.
No di mo kursunada, ti pinagpurpurmana. Sikat agad, Jas. Di mo kita ay no masabat mo. Kas day laing day ta. Ha? Saan kita kasta gurguraam ngawan gapuna? Unay mo tanday jay nga ugali ni Piling. Kunamlano iso akapintasan dito lugar tayo. Ha? Api anak ko namday tama ray. Wan agasam na rumwar. Kunamlano atorni. At iwan na pa ikit ti atorni gapo ti panagpurma na. Ti awanan bain. Ah, apay, adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kin ni Piling, maray. Awan mat mare. Iso na laang tamas asarak. Tunggal masabat ko iti bigat. Ha? Naka-atidog ti eyelashes na. Naka-lipstick. Naka-foundation. Kunamlano mga opisina man. Anya? No agpurma. Kunamla tay tao nga agsusweldo iti 100k iti binulan. Anya, lakit din na yan. Nay, apay ngay Maria. Rabi ngam itakalaang nga agwalis dito'y tersenam. Una na, kapampanaw lang amin ni Insyang. Anya, narabyan manen dito iti chismosa ako maray. Wan nga rod nana, narabyan manen gapo iti ado nga istoryana. Ay, una yan. Naimbag pa'y ni Insyang takanayon ang marabyan. Saan aga po iti trabaho, no di kat gapo iti panagmarmarites na. Wan nga rod nana, tumaktak pa'y iti tattao. Sapay nagbayag nga agawid no ka. Ay won, kasjay ni Insyang. Di napanunutan ti tao ang mataktak. Gapo iti panagmarmarites na. Ay, iso ano siya, no umay ijay balay. Jak unay pampansinon, tapno madlaw na, ajak interesado iti chismis na. Enton kwan, agawid doon. Ah, kastaya nana. Payman, taiso ti aramidat no umay manan, nana. Narabyan ka manin ang naggapo iti tersina ni Maria. Kat anya ko ma. No nagapuak ijay. Unay ka matin bakit? Saan ko mat nga ibagbaga paritan ka mapan makikaruba? Unang kumamad dagiti trabaho dito nagtibalay. Ha? Simbang petak ita yang naggapo iti banggag. Siyak pa iti nagluto. Kan nagugas iti pinggan mo. Anya lakit din ayat ti kastoya biyag. Nakarekreklamador ka lito. Di ka latang amin baybay ang tagluto ak no sumangputak. Anya? Si kapel lang ti makapungtod mo. No inyuray ko gan ka. Rabiin ton ano mangan tayo. Oo na yan aya. Sumanao ka. Di ta ka man lang. Ay na po, insyang. Nagsapaan ba lang? Ngam agsagsagana ka. Apay, papanaman rin ayaw importante. Ada na patag apapanak. Ha? Ay na, numapan ka lang makichismis. Uray sana yun. Agasikaso ka lang dito balay. Apo, nagsapa ka mata na rumwar. Di mo man dadaalon ti aldaw ko si Kalito. Bumangon ka, tagkape ka si Kalang. Tano siya, ada na patag apapanak. Katala. Mapangalat tayo di pa pa na. Uray di ka pa'y nagaw-awig. Anya laki din aya. Anya? Ay na, pasensya kan Insyang. Di ka mo ilan na ilasin na Unay kay matantata. Kaslain gagarayo ti panang dalapos yung kanya ka. Ha? Saan mo takas ta? Nagwayaan day ti kalsada. Ngam dalapusan nakitin ay unay na ya. Di ka nga rin na ilasing. Ngaron, ito no, ala ti masama ko. Iso adala po ko na. Ngamsi ka magayam. Anya? Ay unay mo't daytan. Bigbigat ang makadadahal kayo iti aldaw. Kita mat kami aday talangam Insyang. Di kan samad ten masangot agdigaws. Gapo itik kachichismis mo. Ha? Kas kumaita, bigbigat pa lang. Mapan mo man ang danunan, dagitik kamaritis mo. Anya lakit din na ya. Ay na.
Si kamagayam ti sumunga din siyang. Apay akas na tilangayo ang nakakita kanyak, nana. Sa anak mo't anak kabutbuton. Ay, kita banday talangam. Bigbigat mo't nga may nga da ka ditaw. Adala umay ko ibaga, nana. Ha? Anya dayta. Amoyo ka de. Nilando nga asawa ni Panyang. Adda ka no babahay na kat. Kasanumot ngamin adi na isukat ni Panyang kat nagalas. Kasla saan pa yun nga agkaw-kaw-kaw. Anya! Imbagala ang ni Petra kanyak idikalman. Isu nga umay kumot ipanamag ka na kayo Ay, oo na yan. Kunaklakit din no napatagti umay mo idanon kanya. San mo't gayam? Kunaklakit din no umay mo ipadamag kanya. Ana ilistan tinagantay titupad. Ngam san mo't gayam? Ay nanana, no syaklaang. Saan akong amang namnama itiday taatupad. May samot dayjay abakat. Kunamlan may so akalalaingan. Ha? Taapay, mare. Anya manan ti parikot mo kin ni Nana Upeng. Nasapak anapan ijay balay na. At dabay lang ti ipagbagak ng agtaltalikod matan. Ha? Diyak man na pagtatakunan akasarita no di na kayat akasarita. Amangan kit dimot no makumikom laang iso akasta. Awan mo tiyar aramiden na. Adala ang ijay nga agtugtugaw. Madiman tiriknak itikas jay nga aramid na. Alakot ba'y amon Mare, amok asaan kape ang nagkape. Nasapa ka nga imaikat. Saan pa ya talaga, Mare? Kaya't kula nga may bakamukan ka, nga adda ka no babae ni Lando. Insukat nandiyan nagalas nga asawa na. Anya, asino man ang tinakadamagam iti dayta? Indanon ni Petra kanya. Dayta, ti umay ko ipadamag. Anya? Saan ko maamasahar tirik na bitibakan ka? Anya manan dayta? Isu nga ibagbaga iti masabsabat mo. Akas laal-alya ka. Gapu iti saan mo pa nagdigdigos lang nga. Anya? Asawa nak? Ngam kastakit din ti panagsasaong kanya? Ay, una yan? Pudo mo ti bagbaga. Sana ya? Agsarming ka. Takitaan deta kabkab mo. Salbag ka. Ha? Una tubot gamin. Deta pa nagchis-chismis mo. Ngam no deta pa nagdigos mo. Nakababayin deta nga aramid mo. Anya? Inka mo nagdigos. Isu deta ti may sadyak kayat nga abay ta maturog gag. Adda kabkab mo. Sinalbag gini. Itaman pa'y ajak maranranaan ni Insyang dito'y tersenam. Wan nga rod nana, uray siya. Nadlaw ko matlaang asaanin nga umay. Nay, apay ngay. Amangan kit di mat numasakit ti chismusa. Ha? Ngam sa bagay, saan mo't analaka nga agsakit dagiti chismusa kas kankwana. Ay, pudno day tanana. Agsakit dalaang no awan maamwanda at chismis. Ngam apay nga taasanan arumrumwar. Payman, tamag na akto iji balayda no mapanak iji bangkag minana. Sarong karak man, uray kas di na laang, makapaikawa mo't nga rod no saan nga umay dito'y tersena. Ita man pa edya akong masabsabat ni Insyang nga asawan, pare. Ah, At ako makayat kung ibagakin ko anak anya deta pare. Ibagbaga anak din nga da babae. Di manon ka ni bakit. Kat kasta unay ti pungtot na. Anya. Ha? Ngamin di bakit mo. Di nala pampanunutan ti isawang na. Uray saan apod no. Ibaga na. Ala, bayan pare. Kasaritak ta sawak. Makadlawak man. Itaman pa'y asan ka rumrumwar sika Insyang. Ha? Ne. Nakadigos ka may. Mas daw ka pailangan. Di ka pailang maragsakan ita nakita na ka nakadigos. Aho. Maragsakan na ka. No makitak nga awanan ti kabkab mo. Salbag ka. Nan, kita man. Dapat, Ha? nagdigos ka agpaiso. Ngam saan ka mo't anagis-iso?
at dalat tatigab-kab mo. Ala, uston lakay. Yay. Saan ako arumumwar? Dito yaklatan balay. Kat inaldawak ti agdigos kan agis iso. Niya? Promise lakay. Promise. O kumare, itaman pa yan nalagipnak mo may sarungkaran dito balay me. Uwin kumare, mas daawak namin. Ta saan ka matan nga umay jetersenak nga umay agidanon iti damag. Si kakit bimat. Kunaklakit din no masakit ka. Iso asaan ka nga umay. Saan kumare? Saan akmat ang masakit? Kas makita mat, nakasarasaran taak. Kaya't mo asawan, nagbalbaliw kan. Iso asaan kan arumrumar ang mapan makikis-kismes. Saan mat akas ta, mare? Anya nga rod. Isa saan ang rumanin siya? Gaputa kinabkab. Rumuar tumanin siguro. Inton maikatagiti-kab-kab na. Anya? Si kamot lito, tila ibagbagang. No awan tinasayat nga ibagang pumanaw ka ditoy. Salbag ka. Makapailat man. Kunaklakit din no masakit ni Insyang. Iso asaan arumrumar, ngam saan matgayam. At dalaang ijay balayda nga agtugtugaw nga agmalmalam. Apay, nabalda daw, nga po iti kinachismusa na. Saan, nana? Saanin arumrumar, gapo tamabaing, gapo iti kabkab na. Anya, Wala na. Pudno day ta. Napanak nga rod ijay balayday din na minsan. Nilakay na pa'y amis mo, tinagpo na kanya. Akinabkab ka nun, bakit na? anya, Kasano nga min asaan nga agkabkab, kat di namat masangot yung agdigos. Gaputa ka na yun arumor, ang mapanlaang makichismis. ay, nasaya at nukasta. Nasaya at tanilakay na pa yun, tinakaibaga iti daytakan kwa na. Ha? Ibagak kumay di pay laeng, ngam amangan ngamin numasair. Iso ahusto laeng, tanilakay na tinangibaga. May gayam ni Maria idi namin san aldaw. Iso nga ita, siyak matimay. Ha? Gusto laeng dayto ingay naramid mo. Dito'y kalatan unag ti balayaw. Agdigos ka nga inaldaw no awan aramidem. Aniya? Di ka di makadlaw, no ide kat amin ang masabat mo kat di da ka mailasin. Gapo day tay ti kabkab mo. Saan laeng nga itibagim, no di kat agraman day tarupam. Aniya? Nasaya at tanilakay mo amis mo tinakaibagakan ka, nga agdigos ka nga inaldaw. Makapasayar kayong matan itirik na, nana? Ay nabalasang kaw, jak kayat amasair tiriknam, ibagbagak laeng tipudno. Iso asakbay ka nga minamapan makichismis, agdigos, ken agis iso ka. Tapno saan da kalatan abasta dala puso hindi ta kalsada. Maawatam. Saan nga sakit tinaka mo katakwa, da bakit? Ngamin, pudno ti bagbagata ka. Ha? Sakbay ngamin, amapan ka makichismes, wanoan niya dita. Nagdigos ka, ano mo na? Tapno saan ang makitkita ti kab arugit iti bagi? Aniya? Nagasa man ngamin to galing. Oras saan ka pa'y anak ka toothbrush, kan nakasagaysay. Rumrumwar kan itanyaman nga oras. Sana ya? At ala huston. Amok asaan anasaya at dayjay nga inaramid ko. Nasaya hata. Tana panunot mo dayta. Itultuloy mo, ti inaldaw ka nagdigos mo. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Nagsopo kamutun mo rin. Papunom, papanak ngay no saan nga iji palingke.
Inak manin gumatang ay, ti masapsapol ko iti karinderya. Nagsapo kan, katuna. Anya pa iti magatang ko nga ay, numaladawak amapan. Aywan gayam, ti tricycle mo ay. Naflat ti dalig na. Aglugan ka pa ilang iti sabali. Nawan lumabas. Ano sa mun ati magmag na aging gayjay paradaan. Kasta ka di. Wan ang arod. Ala, inak nga rodan. Barang adda na sapa na kapila. Anda, ni Brian. Alo, ingkan. Si kamat gayam tinakapila, Brian. Uwan Maria, papanam? Itulod nakman iti palengke. Inak gumatang iti masapsapul ko iti karinderya. Ay wala. Ala, aglugan kan tayo tulog ka. Maria, my loves. Anya, huy, anya ka din day tanga ibagbagam si ka, Brian. Kanya kalakit din na ya. Di kalakit maangawan. Awan mo ti asawa mga agungat no bilang lang. Awan asawa, ngam si ka adda. Iso adi ka man agang angaw iti kasta. Amangan no adda makangag. Narigatan. At iti bayad ko, Brian. Agyaman iti panang itulod mo kanyak dito palingke, ha? Awan na nyaman na. Maria, my loves. Anya? Brian, maminsan pa'y nga ibagam day ta, matungpakan at talaga. Ha? Anya, kalakit din aya. Amom lang arudan nga agkaiwara dagiti chismosa dito iling. No nangagdangay, kat idanon takin ni bakit mo, oh. Kanya kalakit din na ya. Maria, my loves. Ala, ingkag palengkin. At mo, magatang mo adagos dagiti nasken agatang. Tasyak man ti paglugar ng mga agawin. Anya? Bye-bye, Maria. Mwah! Anya? Nasaya ata si Mangpet kan, Brian. Apay man ang kasta ti matam akumita kanya. Kanya man ang ti baso ko kan kaya. Adda namin di manon kanyak. Ngaaw-awagam kano ni Maria Abak iti labs. Ha? Apay, kurangan nak nga asawam? Tapagpantas siya ang tibaak akaskan kwa na? Sumungbat ka! Kanya kalakit din na yan, Angie. Nagbiit ka amamati ti chismis. Sino kami na yati nakaibagakan kay ti dayta? Sana nanaskan. Ti isungbat mo laang no pudno wano saan? Dinak ulbutan. Hala, wunan. Pudno, may bagakan ko na dayta. Agan mamati ka man, no saan? Angaw ko lang dayjay. It's a prank. Aniya? Di ka kadiunag, seryoso. Ngamin, dagiti tao a seryoso una iti biyag. Isuda ti una, jay, you know. Dinak man you know, on si ka Brian? Ang mga nagpatayabak day tagbanga-banga madina oras. Nagrigat lagi din ti agura iti tricycle ya. Sa dino kaya ti papanam, Marlene? Mapanak iti pagadalan, manong. Panag-enroll ngamin ita. Mapanak ko mag-enroll. Kasta ya? Wan gayam. Ayan na ngayon ti tricycle yo. Kasla di kayo matan makikita ang agpasada. Saan pa yung ngamin ang natarimaan natin ko? Numayatin akat itulad kan. Kastaya. Ang mga noon mauray mo dito eh. Anong samlaangan ti mapan ijay paradaan? Sigurado, at dan tinakapila ijay. Wan man nga rod manong. Inak nga rodan. Una, agan-anad ka, ha? Sige man kaya, Marlene. Ay, naapaw. Nagsiksi ka mo iti kawis mo. Ha? Sa di ti papanang. Mapan ka kaditi pagadalan. Aglugan ka kaditi tricycle. Anya? Hoy, Jack matlamon no. Anya ti umunasong batak manong Brian? Oray di munsong batan ti saludsod ko. Aglugan ka kidin, ta itulod ka iti papanam. Ala, pakitulod na karod iti pagadalan. Okay. Umay kan, Merlin, my loves. At doon ti bayad ko, manong Brian? Agyaman na ka. Ken, amangan lumabalin na din ako nawagan iti manong. Ha? Anya nga ron ti kayat yung ayawag ko kada kayo? Brian? My loves. Anya? Ay na, manong Brian, aya.
Amuyo lang nga rodan a high blood di asawa nyo. Maaramid yung pailang dagita abanag. Agang angaw kayo, iti saan arumbang amayangaw. Anya laki din aya, my loves. Danag mon aya. Di taka man lang. Bye-bye, Merlin, my loves. Mua, mua. Ingat ka palagi, ha. Ang ganda mo pa naman. Aray, naimbag man, tasan ang makaungat ni bakit mo no maamuan na lagitar aramida. Nay, anya ter aramida, katawan mo pare. Anya nga awan, aming nga ruda na babae diti lugar tayo. Baak, estudyante, wando bakit? Basta adlalangan na, kit awagam iti labs. Sikakit di mo. Abay, di mo amon, di kunada nga, it's a prank. Anya? Dito'y lubong, naragsak ti agbalin a naragsak. Saan ana saya ti seryoso unay? Aba, noong muna ka ng jilangit. Noong jilangit, ti papanam. Abay siya nga bari, kit ure siga Na, Day tapay lang pangawag mo iti labs kas kada muama kadag iti babae. It basol day tan. Saan nga it's a prank? It's a prank. Kaputa addan asawa kan anak mo. Mawatan paray. Talaga ka, di nga awan panggap mo nga agbalbaliw, Brian. anyaman na ti basol ko arong mga baliwak. Pakawan naman ako. Imbagada kanyak, nga idiinlugan mo kano ni Merle, naging kay di pagadalan, labs kun kunam kano kwa na. Nagpudno ka. Anya lagi din na niya. Labs, kunakin, muamua, kunakpay. Ang kasi di ka namin nga ibagak. It's a prank. Anay ko. Tinumpa na mo tayo. Ay, Di ka nagbabay ni tikas na aramid mo. Agangaw-angaw ka itikasta, kat adan asawa kan anak mo. ay unayin bakit? Apain mo dan asawa kan anak? Nas kay na seryoso ka na yon? Aniya? Parang ba nga naison tayo lata ka na yon? Bakit? Tandaan ang tayo ta. Asino ay nga ro ti pagluganak nung nadadaol ti tricycle mo. Alangan na magmagna ka. Kaya yung kadya paradaan ah. Ado mo tinakapilang jay. Ang damot ni jay ni Pare Mario. Kasta? Ay, masaduta ka mapan iji paradaan. Awagak latan ta umay naksukunan diti balay. Awagam? Apay, ada number nakin ka? Ay, kadata. Mabit lang. Ah, Awagak. Hello, pare. Hello, aray. Nagkahawag ka ba? Wan, pare. Adda ka dita paradaan? Umay na kumasuko nandito balay. Itulod na iji palingke. Kalpasan na. Sikamot lang ti pagluganak nga agawid. Katuan na, maray. Dahil talaga yan. No problem. Alangar, maray. Umaya kita malag. O sige, pare. Bye. Mua-mua. awanan kay tibain? Mismo sang wanak. Muama kung kunam kidin ka ni Mario. Ha? Ay, madinsa. Apay, ada relasyon niyo? Relasyon niya ibagbagamot? Kuno muama kung kunam. Ang lakit din aya. It's a prank. Anya? Matimot, nung kanayon tayo aseryoso itibiyag. Uray adan asawa kan anak. Libre lata nga ibaga tayo iti sa bali at tao ti muamua. Kaskadaan niya dita. Tinapatag, it's a prank. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak iti balay ha, pare. Awan na nyaman ako aray. Oh, alaang mo tandag iti pinalengkek lakay. Bayadak bi iti pasahe. Yagmaw. Ato iti pasahe, pare. My loves. Ni, may labs ko naman kuha na. Oh, apay makapungtot ka. Ala, inna ko na. Wan pare ingat. Mua-mua. Na. Ay, talaga pagpungpung tuto na kanji. Relax, lakay. Anya kalakit din aya. Mua-mua. Punaklakin ni pare Mario, makapungtot ka. Kat angaw ko laang magdayjay. Kas iti kanayon mo ay baga kanya. It's a prank. Mabaleng ka de. Gusto na itang aramida mon. Ada kiti sangwanan. Kasta ki inter aramidan kan ibagbagam. Oh!
Itaman pa'y akas ta tirupam si ka Brian. Nakaskas daw ah. Di naman kasasarita si Kabaak. Ah? Baak kun kunamon kanyak. Imbes nga ide, kanayon mo nga ibaga kanyak ti my loves. Oho, saan ka bibising? Idi saan itan? Siguro, nakarik na kamutan. Gaputa adamot tan ti awagan di bakit mo iti my loves. Kas kada mua. Naa. Dayta nga tirigat kada kayo ababaero. Rason nyo la friendly kayo. Iso akasta kayo. Ngamwagas yung dagita tapno maalayo tirik na ti babae. Sana ya? Nagadungan baga maun. Putno ba ti bagbaga ka? Ngamita, agsakitan tinakamukin ni Mario. Kan iti asawam. Ha? Basol mo lang nga. Dayta kina friendly a tao. Ada mua na ngami. Mabubuisit ako na mapanagpaspasada. Ha? Tapay. Kat mabwisit ka lata Awan mo't mangiparparit. Anya? Anlibwisit kasjay. Di mo man na yun ang tipungtot ko. Amom ka day. Amin ang masabat ko. Ibagada kanyak nga da relasyon nyo ko ni Mario. Ay, pangasi man bakit? Ibaga man nga awan. It's a prank. Apay, seryoso ka nga unay lakay. Anya? Kasta pa lang ibaga mo kanyak. Siya lang arudon ti maibabain ka po iti daytoy. Apay kumamabain ka. Kat mabalin mo mat nga aramidan. Kas iti sigod. Nga amin ang masabat mo, baak man wano bakbakatan, mua, kas kada labs nga ibagbagam. Sa mo ibaga kanyak, nga it's a prank. Diyan ngarod kaya toy. Marurod ka mo't lagayan, salbag ka. Hello? Oh, Angie. Nakawag ka mo. Si Kawan ti pagluganak itaama pa ni Jay Ili. Ha? Opoy, nilakay mo ay. Ay, jak kayat. Si Kati kayat ko. Anya? Amahan kit di matnod na may bagana kanyak no bilang lang. Anya ko mati maibagana ngay, kat agluganak lang matkan ka. Wala, umayak nga rin, tinamad lang. O sige, urayin ka diti balay. Bye! Mua! Pangasin kumamutin na bakit? Promise. Di ako na aramidan. Aramidan kiday. Oh, anya ka rin dahil nga ibagbagang. Nangin ko ngamin, tinagsarita nyo itay itiday di atumboy. Muama, kunam ko na. Anyat kaya't mo asawa na ya? Apay, makapungtot ka? Ah, Friendly akla talaga. Urayin mo umay diti balay, ta ibagakpay kan kwa na ang my loves, mua. ay unay kan bakit? Masaksak kita anak iti aramidan. Panunutom kumamat Masaksaktan ka? Apay, siyak ko man. Saan? Isong arod ahos to kuman. Husto nga ibagbagam. Ing kakat ayaban ni Maria abaak, kas kadadagi jay babakat akanayon mo abagaan iti labs, kas kada mua, tapno awan loge kadata. Anya? Sana bali, takunamot nga itsa prank. Angaw-angaw lang. Ay, saanan nga ngaw day ta? Main in love kan sa matan ka nitong boy. Ay, pangasim bakit? Hustom. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.